Nga imo katapad nagnitabang nimo, wala. Basin kamong duha di mo kabaw, mao nang di pod siya motabang. Sao niya pagtabang kung siya mismo di pod kabaw, no? Pero kung imong classmate bright niya wa ni tabang nimo, naay problema nimo. Ngano man, basin giaway na nimo imong tapad. Mao nang ayaw awaya ang bright. Balikon ako kung gisulti ha. Ayaw gawaya ang bright. Amiguha ang bright. Kay kung ang bright imong amigo, pakopyahon jud ana. Dili siguro i-perfect niya pakopya, kansi po siya, no? Siya bright niya, ikaw perfect po gagapil. Pero magpakopya na siya nimo, gamay. At least di ka ma-zero. Pero mo ni ang tinuod ha, nay uban magpaka-bright bisag dili bright. Tabunan pa nila ilang papel para dili kuno kopyahan. Nya resulta, wrong ra di gyapong answer. Kaya ang tinuod na bright, hinumdumi niya, ang tinuod na bright, di mahadlok kopyahan. Ang tinuod na bright, dili mahadlok malabwan. Okay ra gid siya malabwan siya sa lain. Ngano man, usahay nay dako pag score pero di dito kamao, kinopya ra dito tanan. Pero ang bright, kabaw siya nga kamao siya. Kabaw kang kamao ka. Kasabot mo ana. Kung basketball pa na, kabaw kang kabaw ka, di kinahanglan nga magpahibaw kang kabaw ka, di ka kinahanglan moingon, "Kabaw biya ko ana." Kabaw lang ka. Mao ni tinuod na bright. Ug ang tinuod na bright dili ang bugiro. Dili pa gid siya manabi nga bright siya. Ang laing tao may moingon na bright na siya, kamao na siya. Mao nang gituyo nako nga makigistorya mo sa iyong katapad aron makabaw kag kamao ba na imong tapad o di. Kay kung bright na imong tapad ay nag-awaya ha. Miguha na aron kada test na kay answer. Awayon nimong bright. Aw, wala, di na manudlo nimo, di na mutabang nimo. Kay ang tinuod na bright mutabang. Numdumi na kanang nagpaka-bright diri sa room. Kung di ka mutabang sa imong classmate, para nako dili ka bright. Kay kung imong tabangan imong classmate kay bright ka, siya may manabi sa imong classmate nga bright ka. Kadtong imong gitabangan maoy manabi, bright talaga na niya. Pero pakaroninon kang bright, di kang pakopya kay aron ingnon bright. Wa malamba ka, daghang moingon nimo mirisi. So akong balikon na, ang tinuod na bright dili kay hambugiro. Mutabang ang bright. So nay kabaw mata na din na ron kabaw ani, tabangin imong tapad. Tabangi imong tapad. Kung otro po kang wa kabaw, ayo na lang tabang-tabang din na.